Midangob sa San Nicolas Police Station ang usa ka taxi driver human giingong gitulis ug gidagi pagyud ang iyang mga taxi unit ganihang kadlawon. Matod sa taxi driver nga si Charlie Denso nga nagmaneho sa taxi driver nga sa taxi unit la 6 Sense pag-abot niya sa Maydan si Padilla sa may barangay Dulo Fatima, adunay 4 ka lalaki nga misakay sa iyang taxi ug nagpahatod sa Guadalupe. Apan pag-abot nila sa Maydan Virama Avenue, ang usa sa iyang mga pasahero middeklara og tulis. Alam ko labten ninyo, bala ko ang kwarta na ko. Anak ko anak. Ang mga to ka wako ko lang dito gi pa kanaog sa tong Happy Valley ba istina Padong Alliance. Karon mo ni hitabo nga kuano na karon po ka ano ni ba blatter nga na kuan i-apil og dayan taxi tagsar mo kini nga kuan Mahuyang nga notadong kawatan gidakop sa City Intelligence Branch kagahapon nakuha ang pagyud kini og illegal nga droga. Andrea Patenya, Sugin Limi. Sa ano ko magabawan ni wa magabaw ang mama ug sana ko wag ini dalo ginaw. Kutob na lang sa paghilak ang 30 anyos nga si Rolando Sabalande alias Andot Bayot nga taga-barangay Kalunasan humandak pa sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch sa Cebu City Police Office. Lakip si Sabalande sa watch list sa CIB sa mga notadong kawatan sa Dakbayan. Nadakpa na kinini atong Abril sa miaging tuig tungod sa pagpanglungkab ug pagkupot og illegal nga drogas apan na-dismiss ang kaso. Nalutsan kining arrest warrant nga giluwatan ni RTC Branch 14 Rafael Irastorza ni atong November 27, 2013 tungod gihapon sa pagpanglungkab. Bag-uhay lang, nang lungkab na sab kini sa apartment sa usa ka Annalie Olvido sa may Barangay Capital site, diin iyang nakuha ang duha ka laptop ug mga alahas sa biktima. Parang ano to ma'am, robbery or lungkab kani sa mga apartment or ano ba, using false susi ba sa mostly on high-end condominium pala ma'am. Nadakpan si Sabalande kagahapon sa udto nga nakuhaan sabog usa ka paketeng shabu. Giangkon sa dinakpan ang mga pagpangawat apan planted kuno ang shabu nga nakuha gikan kaniya. Bali madugta ko hindi ko mamong na lang sabo. Tiwagin na po posisyon. Andrea Patenya, News 5. Human sa random drug test nga gihimo ngadto sa mga kawani sa City Hall, gihimo sab kini ngadto sa mga trabahador sa barangay. Sa unang 5 ka barangay nga gipatuman ng drug test, dunay nasakpan nga positibo sa paggamit sa gidili nga drogas. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. 14 ka mga trabahante sa Barangay Tisa na palgan nga positibo sa paggamit sa drogas. Usa ka surprise drug test gihimo sa mga sakop sa COSAP kung Cebu City Office on Substance Abuse Prevention niadtong Pebrero 10. Matod sa Barangay Kapitan sa Tisa, Philip Zafra, kapin sa usa ka gatos ka mga trabahante sa barangay ang gipaubos sa drug test. Amo na, namin intervention, counseling, and if there is a need nga i-undergo sila rehabilitation, then pwede. So mo na among gipangandaman ni Dr. Oflang. So dili ninyo sila tagtangtang. Dili necessarily nga diha tagtakon kay para na ko mahog na nga condemnation, kundina na to sila tingin mo grabe mo samot na nga itong problema kadto nila. Mas maayo na let's keep them close to us and let's monitor them and hopefully let's help them na mawa sila diha sa mga bisyo. Gihulagway ni Barangay Kapitan Zafra nga dugay ng problema sa ilang dapit ang drogas. Ang mga trabahante sa barangay mao ang iyang giuna sa iyang anti-drug abuse campaign. So I think dili lang tingin ako itong pagpa-undergo nila og drug test. Siguro panahon na gyud siguro nga ato ni silang sabton, ato ning tugkaron ang ilang mga problema kung ano na inani sila, then hopefully mo na ipaagi unta sa atong gobyerno nga one way nga maminus-minusan na itong problema. Dili kay sige dakop drug test. Tugaron yun ang social issue. Ano ni? Sumala sa pangu sa COSAP, aduna pay laing 4 ka barangay ang nagpa-drug test sa ilang mga sakop apan wa kini niya ikabutiag. Ang buhatan sa PDEA mao ang naghatag kanila og listahan sa mga barangay nga adunay problema sa paggamit sa illegal nga drogas. Hinuon pa dayon ang monitoring sa COSAP kalabot sa mga bisyo. In fact, na nagsunod, 4 na nga mo no? Di lang kumusulti ninyo sa mga barangay, basta na. Kami na lang yung schedule niya na o kanita. So, surprise na. Oh, yeah, surprise. Yeah, we encourage yun nga kanang naadyo nang kay labi na karon ba, no? Nga pagwa ang mga barangay officials, wa sila kabalo nga
sa ilaha di ay mga tawo na ana-ana. So, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Gawa sa pagbangutan na hadlok sa karon ang pamilya sa matay nga aid ni Atty. Noel Archival kay matud pa dunay wa mailing mga lalaki nga magsigig paniid sa ilang lugar. Samtang dugang CCTV footage nakuha da sa Special Investigation Task Group. Andrea Patenia, Sugid Limi. Di makatug og tarong ang pamilya sa namatay nga aid ni Atty. Noel Archival nga si Candido Mendoza kay gawas sa ilang pagbangutan. Naputusab sila sa kahadlok kay aduna kunoy mga lalaking kanunay nga maniid sa haya sa Yambana dinhi sa Barangay San Jose ning Dakbayan. Gawas sa mga naniid, aduna sab kunoy mga wa mailhing lalaki nga magsigig pangutana kung asa nagpuyo ang nag-inusarang ambush survivor nga si Paulo Cortez. Dahil lalaki nga mga niya kanang mutuyok ra di sa basketan niya kanang mutan-aw ra diri nya ga jacket ga kalo kapila naman jud mi kabantay nya naasay mangutana ni asang balay ni Cortez pero wala jud minitugan asang balay mangambot ra jud. Gawa sa hustisya, protection sab ang gipangayo karon sa pamilyang Mendoza kansang nihangyo nga unta, pabantayan og pulis ang ilang lugar dinhi sa Barangay San Jose tungod sa giingong kanunay pagpaniid sa mga wa mailhing lalaki. Matud pa gawas sa kasubo, nakabati sab sila karon og kahadlok alang sa ilang seguridad. I will direct the city director to include in the coverage ng kanilang patrol yung area kung saan nandun yung wake ni Mendoza. Gipasalig sa kapulisan nga binantayan 24 oras si Cortez, hilabi na nga siyang usa sa mga labing importanteng testigo sa krimen. Sa laing bahin, gipaybaw ni Police Superintendent Renato Malazarte ang spokesperson sa Special Investigation Task Group nga hapit na nilang masulbad ang krimen. Nasayran nga nakadawat sila dugang CCTV footage gikan sa pipila ka mga lungsod sa Southern Cebu ug natumbok yun nila ang matang sa tulo ka sakyanan nga gigamit sa mga suspect sa ambush. Apan di klaro sa CCTV footage ang plate number sa mga sakyanan. Nakadawat na sab sila og lead sa lokasyon sa maong mga sakyanan. Na-identify na namo unsa nga mga sakyanan gigamit sa mga suspect. Unsa ni nga sakyanan? Dili lang namo pasensya na dili namo maikatugan pero ang samo sa kapulisan na identify na namo. Gipakatapsab nila sa tanang police intelligence officer sa Rehiyon 7 ang artist sketch sa kadudahang lalaking nakita ni Cortez nga naniid nila sa korte sa Dumaguete niadtong buntag sa February 18. Gipaabot na sab nila ang CCTV footage gikan sa korte sa Dumaguete aron matandi kini sa sketch. Mato DPRO 7 Regional Director Danilo Constantino, wa siya planong i-upgrade ngadto sa task force ang SITG kay natagbaw siya sa kalambuan sa dagan sa investigasyon. Matud pa, bahalag hinay ang investigasyon basta sigurado lang kini. Hindi ko kasi naging ugali yung mag-set ng time frame para bibigyan mo ng deadline sarili mo when in fact you're not sure kung mahit mo yung deadline. Ang importante, nagkakaroon ng progress yung investigation. Andrea Patenia, News 5. Nagsugod isip man lalaban sa mga political detainees usa pa mahimong criminal lawyer si Atty. Noel Archival ug matod pa sa iyang mga kahigalaan nga nagpadayon gyapon kini tabang kanila. King Perez, Sugid Limi. Mga 10 years ago siguro wala nang yung nakita ni Noel. Nakauban kaniadto ni Marivic Contreras si aning Atty. Noel Archival sa pagdepensa sa mga political detainees nga nabalhog ubos sa pamunuan ni Presidente Cory Aquino diin hugot ang pagpatuman sa counter-insurgency program sa gobyerno. Uban ni Marivic ang lain pang mga political detainees nga natabangan ni Archival sa pagdaog sa ilang mga kaso. Si Marivic usa sa mga staff sa Task Force Detainees of the Philippines Cebu, samtang nagsugod isip paralegal si Archival sa pagtabang sa maong organisasyon hangtod nga nahimo kining abogado. Ganita ng kaso nga nagunita ni Archival ni adtong ilang panag-uban mga pro bono cases o wa magpabayad ang manlalaban. Atty. Noel Archival is one of a kind. Kay dili man siya sa iyang pagpanlaban gani dili siya mag-stick regular sa libro or what is written sa mga law books sana pasiaw siya then imbitang bugat nga sitwasyon murag magaan. Matod sa Secretary General sa Karapatan Central Visayas nga usa ka human rights group
Nabisan pa nga naila si Archival isip criminal lawyer, ni padayon gyapon kini sa pagtabang sa mga kaso sa mga political prisoners. Ang mga ebidensya almost perfect yung kaya nanifit sa script naghihimo sila sa mga nakalaling sa gobyerno, kumpleto Ricardos, pero nahimo na ninyang mapa-release pinaagi sa sa iyahang mga sa iyahang counter arguments o mga counter tactics. Butyag ni Abarrientos nga nahimong instrumento si Archival sa paggawas kang National Democratic Front Peace Consultant Ramon Patriarca ni atong Pebrero 4 human kasuhi og rebellion. Sama sa mga mikatap nga taho nga sakop sa armadong kusog o pulis ang mibanhig kang Archival ug mga kaubanan niini kinisabang panglantaw ni Abarrientos. Precision, ang daringness o ang execution sa mga ambush, it resembled the typical military operations against mga victims of political executions. Nagpakita sa dili lang lawlessness sa atong katilingban, pero ang breakdown sa justice system ug breakdown sa rule of law. King Perez, News 5.